Habal-habal? Oh, habal-habal. Para asa man ka? Sa basakra ko. Aw, nahala sakay. Sorry na sa'yo po paghawid. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Oo, asa man ka? Sa kwadro. Sige na sa kasa. Aw, sige, pakyaw ra ba? 150. Sige, wala problema na. Atro ko yung sa kuan sa dulo sa balay ng kapitan ba. Ala tol na kata. Dan? Atra dulo. Salamat kayo. Unsa man na? Manok. Unsa man ako ng manok? Ay naman ni siya. Pilite. Boy, kano sa pamanggipliti ng manok? Kanay, wala ka kabala? Pwede na si pilite ng manok. Kanay ni siya, kinsa man pud intaw kapatugang nga ipliti ng manok. Sa kadugay intaw na ko panghabal-habal, karon po kabalag na ipliti ng manok. Ay naman ka. Wala ka kadungog sa balita nga pwede na iplite ng manok tungod sa pandemya? Kinsa mo pagabalita aron? Ay sus ko ni nga habal ang wala alimuhag. Ang gobernador mismo ay gaingon. Boy, kano sa man? Adtong isang adlaw, gibalita ginagradyo. Nah, di ko mo dawat anak kwarta biya nang ako ah. Nah, muna gidang aton kay wala ra ba jud kwarta? Nah, labang kung di ko mo dawat anak, kwarta biya nang ako ah. Matay na pitiyan tag manok. Matay, wala sa jud kwarta ri brad. Sa nang gadadala kog manok karon ini gaso akong iplita eh. Pangita ko lang magpaagi brad nga pitiyan ko nimo kwarta. Dadaga na bigay mig manok sa balay niya, pitiyan pa ko nimo manok. Manima na biya man kite. Sao na to ni brad lang? Wala man jud kwarta na eh. Wala mo balaya, wala silingan asam ko kapinay kwarta ha. Nanong saan man ako ng manok brad? Kwarta lagi ng ako ah. Pili naman di akong plate brad. 150 bin akong gingon nimo ganin usa gani sakay. Maulo gini aw, kay so kilo man ako dalang manaw. Nya, tag 150 bi kilo ana manaw. Sa lugar ako pa rin ibaligyan ng manok ka, usa ko makay ka kwarta. Mora bigi na gihapon kay og hadaan ka ng kwarta. Ipalit man gihapon nimong sudan. Dili ang kisudan na ni daan nagbubot sa inyo ha. Wa bimi nang hinalagsudan sa balay kay daghang bingsudan. Pero kabahin og bugas noon, di na miga kulang. Oh, hindi pa maririnig bugas sa imong silingan. Di ko musugot ana brad, kay inigulian ako nga hapon. Ako bimerada sa asawa. Inigpaningin og asa nagabot ana pangbalabal. Sa mga nirimit manok? Nan natay ba di jud ko nimo pugos ko wala jud ko kwartahan ay. Unsa man imong gusto di ay? Itlogon ko nimo kwarta? Bali ning panginabuya brad, budlaya kay ane. Nan, mapugos na gila magdawat ani kay wala magiging kwarta. Matay. Abi naman ano? Salamat kay Brad. Dayop ani ako makasaba ni akong asawa ni Nigulay. Ay, Brad. Nakalimot man di ko ingon nimo gani anang usa kilo man nag 1 gani ang pagtimbang nako ng manuka. Uda dayon? Di 150 may plite, dayon ang kilo sa manok 150, nya kanang ako ang manok kay usa ka kilo man puna og 1/4. So, ano ko suple? Baya ka sa pinta ka na ako suklian? Ay naman ka. Alangan dili ko nimo suklian na hingapin na kong bayad. Dili ko bayad na ko ana ng sukli, ninyo ko ana tikasan. Kanay, ay kung nagsuklian ko ka na ko kwarta. Ay naman ka. Unsa ba imong isukli? Ang kwarta man jud. Kagamatay po nung kagabi na mo. Pag-ayahaya pa kayo mo, imo kumpliti ang manok niya, suklian ko ni, sumusukli ko ni mo kwarta. Kadang naglamang ka kanong may. Kwarta man ni sukli. Oh, tao. Unsa man eh? Piso? Asa man eh? Sukli? Ang kwarta na kong pangayo. Ay, naman magpagkahaya pa ni mo. Ikaw pa mo, pilitig manok niya, ako yung musukli kwarta. Saan ka? Saan man ako ni pisaw? Sige, mga katawan ka. Matay na kwarta. Saan ka na kanina, ha? Matay po ng piso niya. Matay ka. Ito na naman. Habal? Oh, habal-habal. Para asa man ka?
sa basak ra ko. Aw, nangalat ka na sakay. Sorry na sayo ko paghawid. Pagkaong ganak kay. Ay, sorry na ko. Ha? Pinay plate Aw, bensin ko ra. Oh, maayo kay barato ra di ay. Nara oh. Sa igor ra dagay na. Unsa naman po na? Akong plate. Nabuang na nun yung kalakihan na unsa naman tawon mo? Man, di ay to sa problema nimo. Unsa man na? Unsa ni? Bugas akong iplite. Anong pitihan man kunyog dili kwarta? Baya galing ka. Pwede naman gud iplite ng bugas karon. Abi kay pwede ka na nalamay imantineryo hatag nako, dili pwede kwarta. Unsa man, dawaton nimo ni or isumbong ka na ako ni governor? Trabaho ni sumo. Ano mo? Iyat na naman eh. Kanang bugas sa balik 3/4 na sa kilo. So mukabot mo na siya og mga 30. So ginansya na kang 5 anak. Pasalamat ka na Di ako. ko, di ko musugot anay ka. Samok Ay, kayo. ano magkamusugot? Oh, dara oh. Sukli na ko na, di ko ganag na kape, di ko ganag na kulang kay. Bansin ko naman kayo, na sukli o 5. Ayaw ra di ako ni mo Ah, na. dili ko musugot, di ko ganag magabaan. Patay ning mga habal-habal ta karon. Pilitihan tag bugas, ug dili mabugas. Manok. Panarbaho na to pang habal-habal, di ka mo gapauso mo na yung piliti nga bugas ug dili manok sa banda, utan sa banda. Kuno pagsaya na ko. Ay, galit. Ito na naman. Kuan, di ka ganda dong ani. Dayon hingapi tayong labay og. Kuan, 80 ra. Ah, sige. Balik ko gunit. Hello. Unsa naman po ni? Unsa? Kaning talong. Ay kinag mo po nimong plite. Ipagunit ra ka na ako. Aw, pagtarong di mo kay gani harabi ako galagot. Sige na. Gunit eh. 20. 37, 34. So, 35, 26, 27. Unsa naman po ni? Ang sama ng tingin. Ah, pag-ilom gani. Iya po gani ta. Pag-ilom. 24, 5, 6, 7, 8. Klaro gilaman ng plite na po na nimurong kay. Ina, paghilom sa kapilang tikuhan na libo ka. Paghilom gani. 34, 5, 6, 7, 50, 30, 60. Sige, oh, basta si tinta na. Hindi. So, si tinta ay 5, 80. Sa. May pakapintiso. Lantawa lagi. Plite ni? Ay naman, pite! Alugsog maor po na naa. Mamang dili mong kuniyo tagaan og kwarta. Unsa may ako ipit gasolina balatong? Baya po noon, wala ko'y kwartahan eh. Unya nga namang patuga-tuga mamugsa kay nang wala man nimoy kwartang ikaplite. Kaya gasalig ra po miya ng giingon ni gobyerno nga bisag unsa pwede replite. Matay ning trabaho ani makapurdo biyan eh. Dawata po laman, Brad. Muna po gani na nako. Pero nakulangan yung ka. Tara kung dugang ang bitsen. Kay di bigini magapulos bro. Dili ko ni Brad. Dili na ko na magapulos kwarta lagi ako Brad. Matay, wala ko'y kwartahan eh, Brad. Ayaw po kuglugsag pabayad ng kwarta, Brad. Kaya wala gyud ko gyud. Matay dili gi ko mudawat ani Brad. Kwarta gid ako kay akong gamiton. Mao manggaling na, Brad. Ambi na. Eh, ibalik ko dito, dis ako nimo gikuha. Kaya anong wako'y plite. Pabalik. Unsa ibalik? Ibalik ko dito, dis ako nimo gikuha. Kaya mo sa kaya kuglain. Kamatay nang magpabalik ka ato. Sige sa magkakaya-hayang babalik ka na kuya. Kalas-kalas lang ka ng gasolina. Ano na? Naraman di ay na. Puslan maning wala mo pamilitin ako kwarta. Pang utan mga unsa pa na diha. Bugas. Kamo po dong ta kay nanginabuhi man ang tao nangabal-habal. Pag una punta mo gipliti nga kwarta. Dili kay puros mga kalamong sa panadira sa baysunod. Bulad na gani sunod. Kabalo nang ginabuhi to. So may irimita ko ni asawa nako. Ikaw naman nagikasawa pag una pod. Gulang lamang ka ni kalibutan sa sa kwarta. Muna gidang aton kay wala ra ba jud kay kwarta.